Akong friend kay ni-propose sa iyahang girlfriend. Gihatagag para tuhon nga engagement ring. 299 ang presyo sa singsing. Na-upset iyang girlfriend. Wa ba daw pili iyang pagkababayi, nga hatagan ra og singsing gi-order sa Shopee. Wa siya malipay sa singsing nga barato. 299 ang presyo. Dapat ba di ay nga mahalon yun ang singsing? Ang iyang paghatag sa imo kinasing-kasing. Dili ikasakit kung wa siya'y ikapalit. Ang singsing bisan og baratuhon ra, mahal man sad kaniya.